Mayong gabi mga igsuon, piyesta karon sa atong pinangga, Pope John Paul II, San Juan Pablo II. Kini siya nga Santo Papa ang nagpalaganap sa debosyon sa Santos nga Rosaryo. Kay siya mismo sa dinhi pas kalibutan, kada adlaw mainiton nga gaampo sa Rosaryo. Mausab kini siya nga Santo Papa ang nagpalaganap sa debosyon sa Dios nun nga kaluoy, Divine Mercy. Ug tinuod, kay sa buhi pa siya, nakaabot man gyud ko niya, makita gyud nimo, bisag dili mo mag-istoryahanay in person, imugyong mabati ang iyang kabuutan ug kabalaan. Makita gyud nimo sa itsura pa lang, very comforting, makahupay ang iyang presensya. Ang smile makatakod, ug makita gyud nimo, mabati gyud nimo ang iyahang kaluoy nga gikan sa Dios. Imahi gyud siya sa Divine Mercy. Ug abi ninyo, nasulayan biya na. 1980s, kini si Pope John Paul II gipusil, hapit mamatay. Ang gapusil, Mehmet Ali Agca. Ug diha nasulayan ang Divine Mercy sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Human niyag kaayo, giadto niya ang prisuhan. Yes, naay justice, kay gidawat man gyud sa maong kriminal ang iyahang sentensya. Pero ang pinakaimportante, ang pagpasaylo diri sa sulod. Giadto ni Pope John Paul II ang prisuhan, ug gikita niya ang killer, ug gipasaylo niya 100%. Divine Mercy. Mao nang diri sa akong kwarto mga igsuon, aside sa ako ang certificate of ordination to the priesthood, aside sa ako ang appointment letter sa pagka-assign diri sa seminaryo, aside sa ako ang picture sa ordinasyon, naa ang picture ni Pope John Paul II sa dihang iyang gipasaylo ang gapatay niya. Buot mo patay niya. Mga igsuon, ang pagpasaylo lisod. Pero sama ni Pope John Paul II, kinahanglan gyud pud natong buhaton kay naapod tay mga kontra. Naatay mga kaaway. Maunang magpatabang taniya. Kung sayon siyang nakapasaylo, magpatabang taniya sa atong pagampo. Maingon ta, Santo Papa Juan Pablo II, pariha unta minimo, iampo mi nga mapariha minimo. Nga sayon kay namong mahubo, matangtang ang garbo nga mao'y nagpugong namo sa pagpasaylo sa among kaaway. Pariha unta nimo, sayon ming mo pasaylo sa mga nakasala kanamo. Aron mapariha pud minimo, naa nakakaron sa langit, kay gusto pud ming malangit. Amen. Pope John Paul II, please pray for us. Amen. God bless.